Yun. Padumi sa Lumbayagan. Lumbayagan, no? Ha? Padumi sa Lumbayagan. Magkuha mi sa saging. Kaya tumo dito sa Kandag. Yun, race mo na mong driver. Driver na mong Chuchoy. Pinaka-gabis sa Tagay. Sa Buknoy, nasa Loyo. Kami ng Tolo. Doon na may Lumbayagan. Gini sa uno. Lugsungon. Di ba na may sakaon? O dito mi. Raproad pa rin. Raproad pa rin sa una. Dito tuwan mo eh. Bali ako ni Upang. Dada. Doon na deh. Ada nami sa Lumbayagan na pwede mingawa diri. Yan, nagkuha mi sa saging. Mani among gisakyan no, murag kuan among tura-tura. Tura ang saging ni Buknoy. Kang kinsa pa din noy, diri? Kini kinsa pa ning yuta diri? Din magkaagi gapon. Ha? Din kaagi? Din lang. Nya din kalusot diha. Pasada. Asa man gani agi? Sa kasada gani ko. Diha lagi ng saging. Gibutan naman ako diri. Dito kagikan. Kahapon paano ba ako dito? Tapos Oo. ako ginabutang kay marami sila ko. Oo. Diha man kaagi da ubos. Dito? Na imong lagi da diri. Yang saging ni kuan ni Buknoy. Daduni siya sa Tandag. Unsa tundan? Tundan. Guwang no? Ano siya? Karnaba. No, duha ka sako, karnaba. Abi na kung ani ka nilusot. Pati pud ka magi siya lisod pud agi diha. Bakilid kayo? Lisod. Mao ba? Danlog ba atong uno bila. Na. Sus kalay lawom diani. Dia dire si Buknoy nagkon og saging. Sa to pa dito apa sa suod ang kalidya. Ay dapat gani. Wa ni labot. Ini kan dudong ni. Dudong. Dudong. Tese? Iya ni yuta dire. Iya mga saging ni diri. Ako dito ako naluba. Mga saging niya. Sagbuti na gani. Sa likod na yan. Layo-layo ka ni adto noy. Asa? Sa kalidya dito. Layo-layo jud. Pasaan ka? Pasaan. Babantura ko kita na maghapon. Muna tong duha ka sako nga saging. Ito ni Buknoy. May baligya to sa Tandag. Perting mingawa diri. Muni diri ang kuan diri sa probinsya. Magkuan og saging o dili magkupras nga padung na sa mi pauli na igo ra mi nagkuha ning saging ya nagpanda na si Rexob lawayan naman kuno ni motora ni para humog na mo andar tanaw galisod daw Dana si Buknoy sa Loyo. Unsa man ni gahi man ginanlang panig. Lawayan. Motor. Sabay tambutso. Mao ni diri sa Surigao ang nagkuan diri mga saging. Saging lubi, grabing lubi. Saging lubi yun. Unya, prehane ron. Di mo naog sa tubig, murag ako gadag ko anda. At tanawa, murag ako mo nagdaog gahi og andar. Ala.
Doon namin sa among balay. Doon namin sa among balay. Muni nga lugar diri sa Lumbayagan, diri sa Tandag. Diri mi si Marigold, si Rico Dolp. Ano na sila? Nagabal-habal. Na. Oh, kuya wag ikagakupras oh. Sila si Luloy muna nagkupras sa Mangyan. Tara. Kuya wa. Tara ni agi na ang ilang Skylab. Ang Skylab ni agi na. Kargahan tong kupras. Baho man. Ha? Apistot. Na. Na plata. Nagrumaho. Saan man ni? Na. Sidewell. Biskut na. Wala oy. Wala man. Wala man na plat. Ang ilong na surong bugno na plat. Basta kay kong balik kay kuan. Siguro kay multikab ng agi. Pinumbinar naman itong multikab ba? Taas. Sabi mo na sa ko kay Mandar. Then, nagmaw itong lining kay kuhan mag-engine brake. Ang iyang lining niya, nag-lining, nag-ugong. Nagkargadong ka. Manimahog siya. Ano yung balay nila ni ng Tisoy? Mau to? Kanistor ko. Uy, nice ka na. Aman. Aman eh. Kaya Katisoy. Mo ni balay lang Tisoy. Ini. Bawa ni saya balay ni lang Tisoy. Aman. Mo ni kani nga balay. Ay man. Ito, dodong. Airin. Manimaho kita ang line nga ni kay kargado ni bukan niya engine brake. Doon lang dito sa among balay. Diyan na din. Nabaw niya ganinaw. Si Loloy. Abot na may. Kuyawa. Wala. Abot na yun diri sa among gipuyan. Kang Bakalay. Oh, awan na ilang habal-habal dito. Kargado kay diri skillet. Muna siyang kupras ni Edito. Kupras ni Edito. Muna ang kupras. Gikan na dito sa Mangyan. Oh, kaya nagkupras mo sila dito. Sa Mangyan.
Oh, ikarga na tanan. Diretso din ini. Tandag. Dara na ilang titing. Watong tanahin ko man sa angkol mo. Hanap si angkol mo dito. Kaya magsabog pa kami kung hayan yun dada. Si Amay Rinan. Libog kong Amay Rinan. Lagi. Kita ninyo mga idol nga pagkargaan ng motor. Kaya pa'y bakante. Ilag sako. 7 ka sako. Oh, ko sako. Ari na ikarga tanan. Karga na tanan ng 7 ka sako. Kaya lain pang tao magsakay sa kilid o patong. Sabi kargahan na to kang Buknoy. Tricycle? Yasa mo taman ba, X? Sabi mo ito, ikaw? Ikaw? Banta. Ba nanti ka kay masaag ka? Di na niya kakabalik. Masaag ka. Na si Rex mo'y japoy mo hatod atong saging karga sa Tandag. Grabe ndutag pusing ni Loloy oy. Ga sakay sa gapatog mabaw. Inaana pa. Ya mo ni ihatod karon mo bansag ko. Salamat nga sa inyo pag-tanaw sa video. Ay lang kalimot sa pag-like, comment, and share.